Blanco paghihapon ang kapulisan dinhi sa Agusan del Sur sa misteryo nga nagpalayo sa kamatayon sa usa ka tigulang nga kalitlang gipusil patay gawas sa gamay tindahan samtang nag-inom. Nahitabo ang krimen bandang alas 10:30 sa gabi niadtong Biyernes, Enero 7, duo lamang sa bus terminal dinhi sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur. Wala gilayo na ilhan ang biktima tungod kay wala kini dalang mga IDs o kaha mga papeles atol sa pagsusi sa mga pulis ug soko sa mismong crime scene. We received a call about mga past 10 siya, mga 10:30 siguro na 10:30 na call. And then we immediately went for investigation and possible apprehension of the suspects, but unfortunately hindi natin sila naabutan, but still we are doing our best to identify since none of the people around ang naka-identify dun sa suspects. And with all the efforts that we did to identify the victim also, wala pa po kaming we don't have any identification of the victim. Dead on the spot ang biktima. Human kalima gipusil sa suspect ang nagkadiiyang parte sa iyang lawas. Gamit ang wala pamiiling armas, nagkatag ang mga basiyo sa bala gawas sa mismong tindahan kung diin nahitabo ang krimen. Matod sa tag-iya sa tindahan, mihangyo ang biktima nga mag-inom ug iya kining gitugutan. Apan samtang nag-inom ang tigulang, kalit na lang nga dunay paka-paka nga buto. Dali dayong mikalagyo ang suspect sa wala matino nga direksyon. Nihangyo na sa mga nga kuan kani ang pwede ba daw miinom yung kung nga gibawalan may diri pa inom siya nga kulapo raman ako imnon hangyo lang ko kay painit lang daw di ako ang gipagbigyan kay tags karon pa ko kita na niya kad mo to pagka itabo mga medya oras lang itabo yun taud-taud oro to nato ni dul siya tao ni wa man po ko kailawa pa may kailato niya. Ang biktima na ilang si Jezreel Culuran, gibana-bana nga nag-edad og 50 ngadto sa 60 anyos. Taga-Ago, Tabon-Tabon, Sibagat, Agusan del Sur. Hapon sa adlawng Sabado, gikuha matod pa sa mga kabanay ang patayng lawas sa biktima. Mga igagaw, mga ante o anak. Mga nitiri mismo. Oo, di man pwede paggawas kung wala mga pamilya. Basta kay gikan diri gikuha sa pamilya. Padayon pa hangtod karon ang lawom nga investigasyon sa mga kapulisan sa San Francisco Municipal Police Station. Arjun sa Valde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe.